Mantas kaayo mo dala sa tao halos di nakapahuway. Kay gusto makaginansya og dako dili gusto og gamay. Piling maayo sa asawa butan kay sa balay. Pero pag abot sa trabahuan grabe ka mantas di ay. Halos di mo hatag bisan gamay lang pang merienda. Ikadalo ikasakit padyud niya bisan og 50. Isipa imong tao hinungdan maong dako ka ginansya. Malay lang kag gamay automatic bawas na sa iya. Grabe ka istrikto sa oras di mahadlok sa karma. Tamakan nimong pagkatao para lang sa dakong kwarta. Hadlok masapawan sa trabaho pero mao iyang talent. Pagbag-o na in town choy kay di na ta mga student. Ayaw palabis nimong gibati sobra nakakasilaw sa salapi. Kung unsa imong nawong maupo di mong batasan kabati. Kung imuha ning madunggan mas maayo hinuon kay basig natulog pa ka gusto lang tikang kukawon. Pag mata nang in town choy sa imong maling gihimo wala ka kabalo dagan na kayong tao sa imong nasuko kay halos imuha ng pangayoon ng ilang mga hago. Humutra ka sa wala kailan mo pero kabalo na mi sa imong baho bisan unsaon kanimong tago mugawas ra gihapon na timan imuha pa karon dilitan nan imuhang ugma kahadlok pud taw Ginoo sakit ra bagyo ng gaba kung makasugo ka sa imong mga tao murag gihimo na nimong bata. Grabe ka kaabusado isipa nga pareha ra taw grado sa imong batasan unta mo balik kag kapigado wala kay klaro maayo ra kaayo ka sa mga saad pag masugdan na ang trabaho grabe na ka maninghag halos himuon ka og kabaw aron ginansya mulabaw wala isipa iyang tao nga maoy nagkugi kada adlaw kontraktor nga way buot sa dakong kwarta nadaot sa imong mga gihimo sa Ginoo naan na kay silot ni kabi ka og dako pero dili ikaw ang gipaningot ayo palabig pa dako sa sungay kay basig ako ray mo ibot oo makalagot kay sarili nimo ang imong giisip wala kakabalo daghan na kayo kang taong gipang-ipit oo tao rata nga masipyat ug taong usahay ug ang pagbago sa tao dili man jud na pinugsanay akong gusto lang nga makamata na ka kay mali na kayo na dili ka namo amahan ayaw sigig pangasaba pareho ra tang agi og helper maulingi kung asa kagikan ni asenso ra gani kag gamay imuhan naman ning tamakan piling kaayo ka maayong tao sa mga taong wala kabalo pero imong batasan nakatatak na sa among mga ulo dili man tanan amo parihan nimo batasan pero di jud malikayan na adjud parihan nimo kasagaran unta makaamgo ka pag mata na basig nagdamgo ka ayo permintihan ng inana napay oras maong pagbag-o na check salamat mo to unta nagustuhan nimo shout out sa mga tunay I love you sa mga pikoy yeah alright